Congratulations kay na sila'y suga diri natap na jud ang ilahang kuryente nga subsidy. Ha? Naana mo yung wifi? Hala, oy, sosyalan kay si Mimi. Naana sila'y wifi. Yan, ako gipalit dani nga isda para dirisad sa ilaha. Grabe ka excited kay si Mimi. Oy, na ilahang kuryente. Aman ni mo kuya Doy. Diara guys, congratulations. Subsidy og thank you so much kang Mayor Unabia. Herta sa ilahang mansionis pohon. Unsa man? Oh. Nakuis dala nila palit oh. Kauna din Ming, kauna din ni Dani Ming. Ang kani dito ni uban sa payagpod. Wan lang ko nagpalit dito ila ni Mother Earth. Dara, relo na. Kolang. Hala, oy, mayaman. Nada ni si Busing, oh. Nya. Wapa. Clearing pa, clearing. So, at least, agkaanam-anam jud ang kuan, ang sitwasyon. Kani mo ni siya ang haligi. Na, kuliray, naunsa ba ni nga pagkahaligi, ha? Nabu ang sagiatol kani. Ha? Sila barbusan ni gipatong lang nila. Hagoy Ginoo ko naunsa ba ni nga na. Hubog na gabaan siguro ni animas. Na tan-awar ako ni. Hindi ba maibot na? Ha? Hindi maibot na. Ibuton jud eh. Di ang dana sa tunga waday haligi dana. Gibusan man ang inalom na. Mao ba? Unsa man uy Ginoo ko. Unsa nang wire tik? Oh, ayo nagkumpiyansa tik. Wire sa? Wire ka nang kabilya ba? Haligi mo na. Mo lagi kuan na ake basig. Uy Ginoo ko basig na. Maparyas na sa kang lilin sa una nga natuhog sa bara. Liog. Unsa man ang aran? Naman lagi daghan nimo pusil danyo. Unsa man ni para sa man ni? Unsa mi? Dagat. Agpanagat mo karon? Agadto na. Ngano man? Asa diri pa mahaw? Pila de ka kuan dani kanang suga isara? Duha pero wala man isara may among ipataod. Ngano man? Dito man ibalhin dili pa magidi dani. Narang isa ka may gani kay gitap ni siya nga kuan man as temporary na lugar diha. Mababali na sila. Dani ko man ibutang na postyo. Asa? Kanang meter. Oh, dani man siya. Dani. Gilawos na nila daan ang service drop. Nagyan sila nga i-allowance nila daan. Maayo noon. Kay naaraman dani. Anak kanindot dani karon sa ilahang gipang taod kay ngano ang breaker automatic siya kung kintahay magka-problema na ay sunog-sunog automatic ra ni siya down. Mao na ha? Inanayap mo. Ingani magyapon nakuha ang gitaod dito sa ilaha. Muning nakanindot karon sa ilahang kuan gipang kanaang ang say tawag aning gipang taod nga plangka. Taog nga breaker. Ang sasunod kuno nga kuan kani kay subsidy man eh. Nay nakasunod nga SIP wala na bayad. Kasi bayaran 1 piso. Ang inyo di gibayaran di ay dani pila. 550. Andito sa kuan Morisco. Ang kanang amo na bayaran sa Morisco 300 gra. Nga kanang 250 sa mga papel-papel na among pa-xerox. Na kanang sunod karon wa joy kuan. Wala kuno na bayad 1 piso. Sa ilaha gyapon. Sila dinhi sa makuha. Ha? Mag-clearing sila dinhi sa makuha tanaw nila kung kinsa ginang walay kuryente. Tawran gyud nila. Mas maayo noon. Basig chika ra pud na nimo ha. Taga Morisco nagkuan ginina naglitir biya una ang Morisco. Mo ba? Dito sa sentro Mapua? Nakabid court. 100% nga nakuanan. Nya ang ilahang kuan wala pa jud nila na atiman. Huy nahiwi lagi ni inyong kuan lagi. Nganong nahiwi man ni inyong haligi oy wa man na tupong. Karon pa ko nga pag site na ko danio hiwi. Jesus kinukon. Nagbalikog. Kuana na. Ha? Balikog lagi ang haligi. Maister ta na kay. Maister ta na. Matabunan na siya kung kuan. Uy kaya na lang ang panyapon lang. Kay kaunta lang. Gihatod lugar si Rilo na diri sa kuan sakyanan. Dara sa pasada man. Ikaw doy unsa man ka oras nagkuan? Nakauli. Karon
Hapit na 5. 5 lang siguro no? Alas 5 nakauli. Nya unsa man agpataod lugar ka diri sa internet ni Motik? Gisurvey na ni ginina. Ha? Gisurvey na. Kinsa may nagsurvey? Katong sa internet. Napanga sila? Tawag mo sila to like Kaganiha? sakay ko sila auto pa yung din. Okay, nagpangas man kay gignan ako kaganiha, gitsatan ako gitiksan ako kaganiha nga. Sir, kanang walay internet connection diri sa Amua. Kay alauna pa walay internet connection. Ang dito ra sa Amua, dito lang ni mama naaman. Pagtugbong nako kaganiha, akong gi-check dito sa kang mama nya naaman. Motong gitiksan ako siya. Nga, sir, wa jud internet connection sa Amua. Ito napangas sila ginahapon. Oh, ka ba to yang asawa ba to niya si madam? Naay bae kauban. Nagsakay lugar ka dato? Buntag pa man, buntag pa man niya ganhi dinhi malas 9. Ugma lugar magtao dani? Ala oy, social lang jud kay si Madam Otik oy. Unsa man? Unsa may problema nimo? Ha? Oh, dana ka magkatulog. So kani si guys, masitol na ni tanan pohon, matransfer na ni tanan pohon ang ilang gamit ni Utik dito pohon kay ngani naman jud ning magkabalay na magka-transfer na sa kuan kay ngano gabok nang gidsad baya ang ilang kuan nya abangan lang ninyo kay pagsweldo pohon di ko musaad pero taman sa akong maabot sa akong kuan bulsa na ako'y i-share diri sa ilaha pohon maloy ang Ginoo niya isip bugti sa baka nga si Doydoy nag-atiman. Hoy, niligod mi ako ni. Kinsa man gi nag-atiman sa baka si Mimi? Kinsa man mi nag-atiman mi agsaba ba na si Mimi sa tinuod? Si nanay, si tatay, si manoy. Aw, way labot si Rilo na. Niligod ko alam, eskwela man ko ulam sila pagkakisa po. Bitaw guys. So thank you so much tanan kay pagyapon mo sa ako ang Labas pa kayo. channel. Na ako hilo na day, ikaw lang agna. Nya. Ay, Sige. Ikaw na kay para makakaon na dayon ta. ulam sa dili sa dili. Kinahanglan naman gid sa lig repair ang ilahang kuan. Kani ang ilahang balay guys. Di ba man ginaginita sa balayabas may? Kay Hugas si Doydoy. kuan nganong hugas man. Naon sa des Doydoy. Nangato na siya ngayon net. Napapangugas ka. Man uban ninyong gamit tik. Tapos gawa sa ibang tang. Auto na dito sa gawas. Dito na mo kaunan. Yeah, kung gabi din pero May lang dili mag-ulan da. Katuluan ba ni Dani ko mag-ulan? Ha? Kaya katulan ng kusina. Ang Dani ra kusina may katuluan. Ang Dana dili kaluagan. Di alam. Ugma ani na lang. Pila kasin ang diha sa kuan, Dana sa kuan dito sa kwarto-kwarto ninyo? 5. Unom 5 ra masiguro to Unom na Dana? Okay ko man na siya. Gis man na taas dako. 10 kataas. Gis man. Sige ugma magpalit na lang siguro ko sa sin. Ang kuan lang nga matangkapan Dana. Pero ang kuan man daw. Unsa may kuan dai ninyo dingding Dana? Ang ko na yote kay sila. Amakan? Amakan man. Amakan. Puro So kung mas maayo pagbas nang kuan. Tabla. Islitin ka wala din niyo atua ang kuan di ay ang halublak nga gi-order. yaton na ugma daw. Ha? Ugma yun bis. Ugma i-deliver. Nya kung mag-uwan na pod na mag-ingon na pod nga sunod adlaw. Ako na lang ibalin to sa lain. Dili gina pwede nga ingana kay ngano ang init biya mo atong giapas. Gani tingalay ko mo i-deliver ng init ng gusto nun. Ko gagawin ni ba ko isawa ra. Yan ang kasawa mo na. Dili lagi nga order na ikuan na ginasiya nga kinanglan ma-deliver kay order na baya na what if kung kinanglano na jud kaayo. Yan lagi na ko asawa ganina na yun siya nga. Wala mo gud sa kinan. Sambay ba yati. Wagid nato ako. Unsa man na ang di ba may na lang sa tuog na hatod ka ganiha di mahinahinayan nimo kay wala kay kuan trabaho. Trabaho ko ma. Dili man sa ingon nga kinuan dayon ta. Ang ato lang nga ang insakto ba kay ngano ag-apas baya asad ang kanang nang gi-order kay what if kung kinahanglanon jud
mo bitaw sad nang datong niagi nga sa ako nga okay ra tong sa ako kay kanunay man jud gauwan gasabot ko pero ingana nga sa gunson ang init pila na kaadlaw ang init unya wa gyapon gi Nalagyan ako ganyan. Kusulod magay dito ang sakyanan sa Morisco nga. Pick up ito ng sakyanan. mao gani. Kung try ka, bisod, mga ligapon. Isa init, mga ligapon di ay. Kurang init na mga ligapon. Ay kung igna nga Kailangan muna tuwa siya sa Japan nagpuyo wa siya kibaw asang init Kailangan muna sila i-follow up. Muna sila yung mga mo lagi. So ugma kung kintay ugma kuan na naka-duty ugma alan. duty ko kay nagtama nagcall ko ng engineer na promise ko na. Naglibra na siya, do kadlaw. Tawag ko ng engineer. Nga di na sana mahikay na ang sa kilid kanang sa kuan. Hindi ko dali naman ako May Sabado di man. Pwede man ako sabado di. nawala lagi ko internet lagi. Sa internet Ay kanang kuan ba dili nagasigaw. Oy bis manugma. dili aga sigaang. Signalan ba? Nga di pa nakasignalan. Gapon na rin yung butlang. Balo wala sa engineer. Ngano man ang dita na wala di ang dita? Naa may dita pero dili iko ang signal. Ah wala kay load. Dili manggid wala gid yung katatak signal daman na siya katatak di kung may signal. Nganong emergency alert man ni basing imong SIM card mo'y Kasi gula kasi. expire na. Magyapon ako din ni. Ha? Magyapon ako. Bahig na Pero kung ibalin ako sim sa line cellphone kay mo subin sa signal. ngawa ninyo mga cellphone diri, mga kuragi ninyo cellphone diri. Ah, sada nang pagin ng cellphone. Kanya lagi ng cellphone sa tanan ko. O da init. So ugma alan di pagyapon di ay na ninyo makuan daw yung ugma di ay. Kabalo na sa engineer kay basta sabado di man na sila kay simba man ako. Sabado. Sabado. Wa kay timbang. Iperite man ko niya sa sabado kay sabadista man daw. Ah sa simba lugar kuno hay ka. Kuno kay mo imo na Asa dapat makasag kag simba? sabadista. Lugar ay butang. Mao ba? Dili ka pun ko Murag karon pa ko nakadungog na kag simba. Ilar mo muna nang ilar mo muna ang kay para makaabsin. Kaya sa mga Murag karon pa ko nakadungog na ba kag simba ka sa Sabado. May pa siguro si Jessica kay up to date gito ah. Bitaw guys, nana sila scene nga napalit. Pila ni kasi intek? Kuha na kabuk. Pil Unom na. ingka kay napulo ni. Napulo man. Pila ni Dani yun? 18. 10 kataas. sumpay mo na sa 12. Aso Siya 12, sumpay GS diha. di bali ang din ni. Oh, sumpay. Unsa pila ni katasa dani? Kuha na siya. Si 22. 22 ni diri ka kuan na. Kataasa. So sa ato pa ang sini mo magamit dana 12 og 10. GS. Kasi 22 unya 12 og 10. 12 times 10, 22. Na di walay awil di ay. Na, kana. Awil na ah. Ang budan ang taas ni. Ah, unsa Pagabot din eh, mubo naman din ipikas. Kaya pa rin siya. Sumpay ko mga ubin ni ba? Balag pa na kanang utso na sa mga kuan. asa? Kusina. Diha. Di bali kusina na sad. Dito sumpay na sa dayon. Mura ang kuan ra mo gamay na nasin dili ni sa ingon na kuan na gid. 12 na nasin. Sumpay na sa dito kay ako na magitaas ang awit kay para largo ko rin ko dayon. Di bali kusina na direct dayon. Dili kanay kusina. Na ako ra man nagipapingis ang kuan Ang tab. unsay tab? Naigo ng tab. Dili na sa atop na siya. Maapila na sa atop. Mapilan siya di ba sa atop. Dili sa tab. Tapos mapilan ka nang gali na kay ari. Mao gani. Nya ngano wala pa man nimo giawil-awilan ganina. Dali mga lakaw ganiya. Busy kayo. Okay. So sa ato pa ang sin dani nga dani sa kalua dani kuan kabuok 12. 12 kabuk dani. Oh, 12 ang 12. Unom ang 12, unom pud ang napulo. Oh. Sa dani lang nga kuan. Pero ang dito sa kwarto kana diha moy unom ra. Unom basad alan. Okay, kuan man siya. Unom na siya kay 10 man kataas. Ha? 10 man kataas. 10 kataas nanay awil dana dito sa sigkakilid. Oh. So ingana na lang unahon na lang ninyo diha ang sa dinhi sa kwarto kay para ma-transfer na to inyong mga gamit dadto. So magpalit ko sin sangkap lang sa dana sa kuan na. Nya pag sweldo pohon ato ra makuanan kung say ato Kuan man ginayan gud eh. mao gani. Mao lagi nga timing unta to kagani ha kay para ang dinisig kakilid imo nang mabutangan sa halublak. Dinhi. Kay halublak man ka ni asa man kataasa inyong halublak di ay. Apron niya. Ha? Apron din niya nang hulog. Dani? Dini? Ha? Ayaw, mas mayo mo tabang ka kay para dali ra.
Agun sa mga kasabilya. Sinina sa? Murag na excited mo. Ako walagi ko sukod-sukod sa sanina. Ngano makunin nyo apila? Unsa may akong papel sa kasal? Unsa? Kami ag? Taot sa bilo. Kinanglan maggaon sa kog apil. Ayaw, pakasan na lang kami. Ang hatol magkagmaayo doy. Dapa ang pinya. Kinanan baga to'y jacket dito doy. Igo to nimo. Di kinanglan baga nga karsunis imong kuanon. Kay para kuan. Awat ganina nagbaga-baga ko ah. Kuya Panoy, kay grabe ka init. Unsay baga-baga ang? Nagbaga kung kuan mga suot. Nya. Grabe ka init. Ha? Kay bisang sa butas mula pa sa init. Grabe ka init eh kayo. Nagikan sa buntag padulong hapon, way undang. Kauban mo loy-loy. Ah. Naunsa man ka diha? Unsa? Ang mag-inom kay may papalit. Ikaw kay agwil nagi kami mi ha. Nya apil si loy-loy lugar ka gani ha. Jote. Wala ngipo sila. Ngano nangipo man ngano wala man siya nagjote. Dako manghalin sa dako man yung kuan sa ipo adlawan. Ah dako kita sa ipo. Kaysa Kanina ra pod kay wasungon man. Pero ugma joten sa ugma. ah Kanina ra wala. mas maayo noon. Na mas maayo tik nanay imo internet dinitik. Hindi lagi ka maglakawa. Mao lagi ang makalakaw man ta di man tag-ingon nga dili aglakaw kay ang atong content di man ingon kay diri ra kanunay sa balay. Di nasagod magkamang kami. Ito ra gyud tigay nang ito buntag. Daghang kay kog trabaho. Di mag-live ka. Di pag kuan. Bita ra gyud niya man ang internet dani kay. Mao. Now maka-upload ka. Na ikaw Riluna, di na ka maglisod sa imong mga project kay na naman maka-search naman din ka. Mga chat. Basig nag-uyab-uyab na sad ka. Ayaw sa gyud in town maluoy mo. Maluoy in town kamo kanako. Ayaw sa mo pag uwag-uwag. Bitaw guys. So abangan na lang ninyo ang mga kaganapan diri sa among bukid. O kani isda pud sa dito sa balay na ako'y gipait na ni nga bangus duha ka buok then pares dato sa isda nila ni Utik kay napod sad iro didto nya nagpalit sad ko sa pako kaganiha. Kaya ba kaila balay dito? Pwede magkuan ni Tik mag kuan ka sa extension tapos butangan ni mugsuga dito sa kuan isaksak lang. Nabi extension ba yo? Sa extension di man kay sasaksakan man naa. Di ba duha man ni ang kuan din ni? Na may kuan masaksakan dani isa. Pwede ka magpalit dani sa kuan Tik. Kani. Pwede man siguro ni siya kay main man ni siya, outlet man jud ni siya. Pwede ra makadaog ra ang kuan. Extensionan ay kuanan nimo Alan. Extension palit ka extension unya. Kabitan dai nimo dani suga. Insakto kaayo. Angon sa man? Aw kani? Kani ikaw na palit dani? Mas maayo noon. Kay kani ang ilang gitaod kay kani ra man jud. Outlet ra man. Daw isa ra ka outlet then suga. Kani man ni sa suga. Di at least agka okay ra atong kuano. Na diri sa bukid nga inani na anay kuryente dili na gyud lisod guys nga kuan kana ang naanay kuryente hayag na diferensya gyud pero sa una nangabuhi man taon ang mga tao sa una nga walay kuryente ang karon raman kaartihan sa mga tao gud Okay ra man pag walay kuan kay ina nga saksak beta. Mao lagi Kung sa siga lang na may solar. Na mag-charge ta. Gani. Di akong radyo nga gamay nakapatingog na. Agisaksak na inyo? Chargeable di ni siya? Mas maayo noon. Di ba? Sosyala na kaayo. Di saksak na yun. Tara na. Di
makapaminaw na dayon sa hangdumanan sa usa ka bayot. Ato si Mimi. Nag-usap ka diya, Mi. Ay, magkatulog na sad na siya karon tek. Magkaon na lang siya. Di pa magkaon. Wala pa kong kaon. Oh, narabay lami nga sudan. Isda. Hindi, sayang ang ganun. Pati ka nagilagay ng tagaan sa Litson. Dapit gihatagan sa litson. O ba? Litson ba ang barangay ganina? Okay, nag-amot ba ya? Ilamit abubong niya. Nag-amot ba yung manok? Dito may nag-abto. Kinahanglan na gid sad ni Agri pero ang balay ni Utik guys kay lumpag naman ang diri sa kuan. Diri sa kusina, makita ninyo. Murag kani wala ni nakita sa video ni Utik pero karon nakita na ni. Di na to ika ulaw nga ingani total. Wala ko na ipakita kaya lumpag na. Total bago pa sa nila lumpag. Pero gabok na gid sad siya. Mao nang at least naanay new house. Mag-house tour na dahil ni siya puhon. Puhon. Puhon maluoy ang Ginoo. So, yara, at least, agka-anam-anam ra agka okay ang kuan. Ug tungod na pod sa inyo mga suporta guys. O diba? Ay, Ginoo ko. Gikan ko sa ubos kay nagpalit lagi ko sa kuan sa sudan. Tapos, ako po sa dayon to gi-chatan ang kuan, gitiksan ang katong sa internet connection. Kay ang ako plano kaganihang udto jud mag-live ra ko kay nagluto man si Sherwin sa kuan tilapia katong gidala niya nga tilapia. Agoy kay pagmata na ako kay kuan man nagpula naman ang modem. Unya wa na internet connection. Namoto nga napugos jud ko og kuan, napugos jud ko og tugbong. Nya nagpalit na lang sa dayon ko sa kuan kana ang isda. Ang dito ro sa imong linya kay alauna ito lang mama nag-upload pili ko. Kuan nagyan dito sa amo ra moy diferensya dito ra sa amo kay before ko naglakaw mga alas 2 siguro kapin alas 3 batua. Pag adto na ko dito kang mother naay signal. Dito ra sa amo ang linya. Anak ka ba iwas na ita alas 3 na sa minagikan dito. O nya pag abot ako dito sa ubos, akong gi-chatan dayon ay gitiksan dayon si kuan. Kay di man ko maka-text kay wa may kuan, wa may internet. Wa may kuan, load na ko nya gi-loadan pa nako nya. Ang GCash dili ba ya ma-open ang GCash kung walay load. Lahira ang GCash datong mga niagi kay maskin data lang maka kuan na siya, maka-load na siya. Maka-open na karon lahi. Mo to nga nagpa-load ko una, ayha dayon ko text dato sa kuan. Nya pagkataod-taod naglabay sila dato dapit sa 7-Eleven. Wala ko napangas sila di ay. Napangas sila na ko nga sila man nakakita siya nga, "Madam, walay kuan internet." Ko, wala jud internet dito, mga 1 ka pin siguro to nawala. Namo to ni siya nga, "Among pangasan." Ko nga, "Sige, salamat kaayo jud dam." Kay gitiksa naman ako sila. Nya mo to nga nagpalit kog isda, nagkapit din ko diri. Si Utik ra akong napalitan karon sa isda. Kay nag-check pud sad ko diri kung kuan at apil sad ko na excited pud sad ko nga naanay kuryente diri sa kang Utik. Mo to nga ako yung giplano nga magpalit kog isda dalhon ako diri kay para sad nga na ako'y madala diri then ma-check na ko nga naanabay kuryente. So very happy. Nalipay pud sad ko nga naana sila'y kuryente diri. Kay grabe man gud sad ka ngit-ngit diri kung kuan. Ug sa time nga dato mga niagi katong mga naghatag og solar sa kang Utik, daghan kaayong salamat jud sa inyong tanan. Nya karon diyan na. Maliwanag na, makita na ang mga kagandahan nila. Pwede na din ka mag-live diri Tik. Pohon. Kay kung mag-anak ko diri pohon, pwede ra. Di ako man manok doy, ako man nakabato. Pwede ra mag-live. So ingani guys, nagluto na si Utik sa pinirito, manyapon na murag muuli na lang siguro ko karon og lahos. Di na lang ko maghuwat sa panhapon dani kay. Upaman sad ko ka-upload sa kuan. Gabi pagi kay nag-ambak. Ha? Dito na ko kaunmi.
Tingubo na lang na ako puhon ha. Unsa? Naa magani ka diha, di magani kag bali-bali na ako dani. Dili sad ka entertain ako dani. Timplahi kog kape. Oh, nya naara ka diha kuyo ay. Lo nimo. Timplahi kog kape. Buang man mo duha. Well, si Mimi na yun. Si Mimi is karay Bitaw guys, thank you so much to all. Atong tan-aon diri ang waday mo naglungag ay da antik. Wala. Unas Ahap maday bugikan di ay. Kuan dito sa ubos gani. Nagtugbong day ka kagani ha? Nagtugbong gani ko gani na akong ipalo up ang kuan. Ipalo up na ko ang materialis. Nya. Kaya aron ma-deliver na. Wala na mong sakyanan na wala pa man. Mangiya, oy. Man paabot ma-deliver dito sa kuan. So, daghan kay salamat jud at least. Diara. O kani solar ni siya kani. Og thank you so much sa naghatag ani Madam Pinay Beauty. Si Madam Pinay Beauty naghatag ani na Kuan. Sa Timar na. Aka Ate Mar ni katong isa ka Madam Pinay Beauty. Thank you kaayo Ate Mar, Madam Pinay Beauty. Tanan basta tanan mga supporter, thank you so much. O di ba? Kuha sa tabas. Hayag na diri sa ilaha. Maliwanag na. Apil sad ko na excited ko. Grabe. So, diri na ko taman guys. Nakapahimasa na dekadoy. Si Doy nakapanghimasa na si Doy. Dili sad sayon baya ang ilahang trabaho ni Doy. Pero unsaon tamang jud nga kinahanglan magid sad siya nga mo trabaho. Kay estudyante pa sad ni siya. Kinahanglan pagka kuan Doy di ka manghugas, kinahanglan ininit imong ihugas. Init yan buta ko bayabas. Kay para dili na mag kurikong ang imuhang kuan. Puro gyud. Kay sige ka katol-katol magsamad-samad man naa. So diara guys, daghan kay salamat sa inyong tanan og diri ra siguro ko taman. I love you so much guys. Ako ay magpaalam na. Bye!